Tanawa ra ba na kung kinsa nang nagpaatbang nato dinhi nga nagsuot og pinapuo kayo nga shirt? Kagwapa gud na pre. Now? Kasiksi na pre oy. Ay mo lang, mamoys pa jud kayong dughan pre. Naapay pa ay nga pertigyong hamisa. Kinsa man ka nabayhan no? Ay wadi ka kailana pre. Ay what you down pre. Ipaila-ila ko na be. Kay murag na love at first sight man ko ana pre oy. Nalimot ka pre nga mao man na crush mo sa una. Kay kinsa man din na pre. Ay si Jubert man bitaw na. Ay Hoy Mari, TikTokers naman kuno kaayo na imong ex diha. Time para good pre. Ikaw ra jud lalaki nga marites kaayo. Unsa goy marites nga tinuod man na akong giingon. TikTokers tayo na magsigig paggawas og dila. Ay mao may ingon nila. Ay da, dili TikTokers ang tawagan na oy. Kayon sa man tawagan na Mari. Ang tawagan na tik-tik. Ay Ga. Oh, diara ko dire. Aw na man ka diha oy. Kay nga naman ga. Good news kayo ga. Buntis ako. Ha? Tinuod ka ga? Oh ga. Yes! Mamay mo na kong amahan. Kay nagtuod ay ka gimon ni. Aw, kang kinsa man na. Kang kumpare ni oy. Ay Hoy, Mare! Dali na, kay doon na yung mga basuriro mamalit og plastic. Kaganina, radyo to sila naglibot-libot kung kinsi mamalig yung plastic. Maong dali na, at tuon na nato. Ikaw ra, Mari, kay doon naman kakay plastic ngay kabaligya. Kuyog, lagi ko. Unsa man po'y mahimo na akong magkuyog-kuyog ko, aber? Maayo man kakay daghan makagay kabaligya. Kalain po ni mo, Mari, oy! Others naman kayo ka. Unsa ba'y others, Mari, oy? Basta! Others na kayo ka! Ngayon masuko man ka! Halangan, magdili ko masuko! Ngawa man ko'y plastic nga ikabaligya! Unya, gano'n mo ato pa man ka sa basurero? Ngawa man day kay kabaligyang plastic? Mao ganing magkuyog ang tata! Kay mamasin kog badawat baka! Ay Tais, kaons na tas. Mahimo ba, Edgardo? Hunungan na ng pagsige ni magbutang og iska na istorya ni mo! Tod, unsa may ato sudan? Bango nga dunay kamati og ardina nga may ibuya. Ay Nak, nakaluto na kong pabahaw! Kaon na! Kay doon na para ba kay klase? Ninduta lagi kong damgo gabi inay. Kay unsa man po ang imong damgo? Nahuman ako na kong eskwela. Unya, nindot pa jud kuno kaay kog trabaho nay. CEO daw kuno ko sa usa ka dako kayong kampanya. Mao ba nak? Kung mauna, unsa kay hagmatog kag balik? Ha? Kay ngano man ay? Kay basin og makasweldo na ka. Maayo na lang, makabayad na ta sa imong tuition fee. Ay Ngano larong man kag-usahay ning imong exam? Lisod kayo na yoy. Abi ba na kog bright ka? Ngano wa man ka makatubag ane? Ikaw kuno nay, unsa may tubagana? Oh, basa, kay akong tubagon. Ang pangutanan nay kay ang maestra maoy ikaduhang inahan. Sakto o dili? Unya, nganong dili man imong tubag? Kay dili jud bitaw na nay. Nganong dili god? Ngano day nay? Sakto rin na, nga dunay kabit si tatay. Ay Good morning, class! Morning, ma'am! Pag-behave na mo, kay mag-announce ako sa nakapasar kagahapon sa exam. O ang nakakuha lamang di ayog 96%, maulamang si Edgardo. Oh, see? Nakadungog mo ato? Ako rin ipasar sa exam. O kamong tanan, hagbong! Ops, paghilom sa Edgardo. Ngano day, ma'am? Nga tinuod man pod. Ay, paghilom lagi. Nagusik-usik ramagod na silang baon. Wa man na sila nagtanaos kahago sila mga ginikanan. Ay, paghilom lagi kay wapa ko mahuman. Unsay wa pa mahuman, ma'am? Ay, wapa ko mahuman og announce kay misal ga kamandayon. Aw, mao ba di ay? O, taon dong. Og ikaw ra joy nakakuha og 96%. Ang uba din ako mga classmate, ma'am. 100%. Ay Unsa naman po nang gisingarian mo tanaw diha sa cellphone, Edgardo? Nag-Facebook ka o nananaw kag porn? Ba dyan yung bayhana, wa dyan prino. Kayo sa man nang gisingarian mo tanaw diha? Ay kuging na ang imo na po ng ex. Mahimo ba? Ibutang sa lugar na imong pagkasilusa. Kayo sa man lagi nagisigi mo tanaw diha? Ay da, ang picture sa kong ex. Ngano magsige magtanaw na? Gusto ka mo balik niya? Ay, dili oy. Oya, ngano nagsige magtanaw na? Kuan manggod ka. May gwapa na manggod siya. Mao ba? So karon unsa may imong plano? Ay, nagplano ko. Nga palabuan siya. Ay hello. Hello sir, ikaw ba sa GL? Oo. Nga naman di ay.
Unsa may tuyo nimo? Makikita unta ko nimo, sir. Ah, dili pwede. Kay tikin ako. Ako dito nakapunit sa mga pitaka, sir. Ah, mao ba di, ma'am? Salamat kayo sa pagpahibaw, ha? Ayun na. Masugot ako magkita ta. Ah, dili na pwede. Nga naman. Take na pud ba ako? Free drinks in the house.